Mayong adlaw o buntag o gabi sa tanang nagasubaybay ni nga tuang page sa Falcon Fire Auxiliary Davao. Ako di ay si Sir RJ Seno, ang presenting auxiliary commander sa Falcon Fire Auxiliary. So ang Falcon Fire Auxiliary nag-exist from 2008 until now. Okay, natukod siya November 6, 2008. So karon daghang kay mga tao nga amo ang mga nahalubilo nga naghatag namo og magsilbi inspirasyon usab nga mamahimong magpadayon aning amo ang karisma, amo ang misyon isip mga voluntaryo nga mga emergency responders. So tungod niini mao nang naay mga panahon nga naay mga pagsulay nga ihatag sa kapunungan, di lang ka sa kapunungan, apil pod niining inyong ubos nga alagad. So alang sa kasayuran sa tanan, kay gani gibalita na ni sa isa ka site nga ang Falcon Fire Auxiliary is kanhi na bilong sa, or tawag anang gi-adapt di ay ang tama nga term, gi-adapt sa Barangay Wilfredo Aquino nya tungod ni sa gitawag og magsilbi pangunguna ni Kagawad Kenneth Renegado. Unya recently, baguhay lamang, nakakita ako sa video nga nakahatag na ko og kanang kasubo ba nga hinuon dili man ingon nga dugay ang mao nga pagserbisyo sa Falcon Fire Auxiliary sa Barangay Wilfredo Aquino. Dali lang man, I think murag mga 7 months kung wala ako masayop ha. 7 months. Dili man kay ingon nga dugay, pero nagtuo jud ko nga ang mga tao nga naisakop sa jurisdiction sa Barangay Wilfredo Aquino, kabalo ko pinagi sa ilang mga feedbacks, sa ilahang tawag ining mga comments concerning Falcon Fire Auxiliary, makita nato nga positibo gyud ang ilahang paghatag. Nya na lang ko'y nabalitaan, nadunggan ug nakita nga according to Kagawad Ken nga gi-withdraw sa Barangay Wilfredo Aquino ang Falcon Fire Auxiliary effective ni adtong January 11 kung wala ako masayop. Usa ka makasubo kaayo nga sitwasyon tungod kay para nako para sa kapunungan sa Falcon Fire Auxiliary wala sila magtug-an sa tinuod. Nganong wala man magtug-an sa tinuod, siguro basin siguro naa sila gipanalipdan sa ilahang tagsatag sa mga kaugalingon, kay siguro dili siguro makahatag og igong pagtubag sa mga pangutana nganong wala na ang Falcon Fire Auxiliary sa Barangay Wilfredo Aquino. Siguro time na ni karon kay actually gitagaan nako siya og panahon nga mo-explain nganong nas ditok tong pag-ingon nga gi-withdraw sa Barangay Wilfredo Aquino ang Falcon Fire Auxiliary. Pero karon na lang, abot na lang ang Biyernes, nakakita ako sa ilahang magsilbi program, wala magyud gi-explain. Noon siguro ako alam po siguro ng kanang tawag ining huna-huna nga murag nahulog naman ko nga giulog-ulugan aning ilahang program. Pero ako ara tong huna-huna, dili to huna-huna sa grupo. So ang nahitabo, naghulat ko for how many days, gani ako pang gi-advisean si Manman nga ipakorek na nga naman kay foul na sa pangalan sa Falcon Fire Auxiliary pag maingon og gi-withdraw sa Barangay Wilfredo Aquino, tabla na murag ang laing term ana nga gamiton is gipahawa sa Barangay Wilfredo Aquino. So mo na nga nasakitan ko, di lang kay ako, apil lang ako ang pamilya, apil ang tibuok Falcon Fire Auxiliary nga naay tawag anang nituo pod kanang naay genuine nga pagtuo may tungod sa Falcon Fire Auxiliary. So pero alang sa kasayuran sa tanan, sa tinuod lang wala gyud, except lang kang Sir Arnold nga gusto gyud niya nga madikit ang Falcon Fire sa Barangay Wilfredo Aquino. Sa sinugdanan, tama man tong giingon ni Kagawad Ken nga gusto niya bangunon ang gusto niya tindugon ang BDRRMC, kay according sa iya nga ang BDRRMC sa Barangay Wilfredo Aquino, according sa iya daghan na daw mga kagawad nga mga nangagi, pero anino lang, urag silbi damgo lang, training lang naa, pag-abot wala. Mao to nga sa nahitabo, nakag-istorya sila ni Sir Arnold. So nakig-coordinate kang kapitan, mo to nga naka-decide sila
nga i-adapt ang Falcon Fire Auxiliary kay kung si Kapitan Ubial pa ang paistoryahon daan na bisan pag wala gi-adapt sa Barangay Wilfredo Aquino ang Falcon Fire Auxiliary, naghimo na og kanang community service ang Falcon Fire Auxiliary sa jurisdiction sa Barangay Wilfredo Aquino. So tungod niya na giduso ni Kagawad Kenneth Renegado nga mamahimong ma-adapt ang tawag ining Falcon Fire Auxiliary sa barangay. Ang problema lang kay siguro sa balaod manggod bisan pag iduso kamilyon iduso ni Kagawad Kenneth Renegado og dili musugot ang barangay council, siguro way pulos ang iyahang pagduso. So ang buti pasabot ang paghimo sa adoption sa Falcon Fire Auxiliary sa Barangay Wilfredo Aquino dili lang kay kahimuan ni Kagawad Kenneth Renegado, kahimuan na sa tibuok council nga gipanguluhan ni Kapitan Jimmy Ubial. So ang credit nga nahimong kabahin ang Falcon Fire Auxiliary sa Barangay Wilfredo Aquino na credit number 1 kang Kagawad Kenneth Renegado, number 2 sa Barangay Council. Nganuman kay ang nipirma sa Barangay Resolution nga i-adapt ang Falcon Fire Auxiliary dili lang kay si Kagawad Kenneth Renegado kundi ang tibuok Barangay Council. So, buti pasabot nga miuyon ang tibuok council sa pagduso, pagduso ni Kagawad Kenneth Renegado. Pero wala man nahitabo nga niduol ang Falcon Fire Auxiliary na nga liyupo sa Barangay Wilfredo Aquino nga i-adapt mi ninyo. Nahimo lang o nahitabo lang nga gi-adapt na-adapt ni sa Barangay Wilfredo Aquino tungod kay nakita sa nangulo sa barangay. Apil ang mga kagawad, apil sa Kagawad Kenneth Renegado nga naagyo dako nga function ang Falcon Fire Auxiliary kung i-adapt kini sa barangay kay lagi mamahimo ni siyang challenge ba para sa mga taga Barangay Wilfredo Aquino kay para ma-establish ang BDRRMC nga mamahimong naay mga responders ang Barangay Wilfredo Aquino. Og tuod man gipirmahan sa 8 ka tawag anang member sa council, ikasiyam si Cap Jimmy Ubial ni pirma nga gi-adapt ang Falcon Fire Auxiliary. Unya karon ang nahitabo is tungod sa pag-resign ni Kagawad Kenneth Renegado, ingon pa niya gi-withdraw sa Barangay Council o sa Barangay Wilfredo Aquino. So ang buting ipasabot, ana ra di kasayon mo withdraw ang barangay nga gi-adapt through tawag ining through kining resolution. Unya pagkahuman miingon nang agi-withdraw nga wala gipasa nga resolution. Mahimo lang ng manal and void ang usa ka resolution kung pagawasan og another resolution para pagprueba nga manal and void tong previous resolution nga ilahang gi-approve. Karon kay wala man nakapagawas ang Barangay Wilfredo Aquino niya na. So na-consider nga wala gi-withdraw. Walay withdrawal nga tawag anang nahitabo. Pero nganong nisulti man ko ani tungod kay nasakitan mi anang pulong gi-withdraw foul kay sa amuang pangdungog. Nganong foul man na sa mga pagdungog kay sa kunang giingon tabla ra nga gipahawa mi. Unsa may rason nganong gipahawa mi? Unsa may rason nganong gi-withdraw sa barangay? Pero ang tinuod mga silingan, ang tinuod gyud is wala mabitaw nga ginaingon akong wala man gi-withdraw. Kay in the first place, ang Falcon Fire Auxiliary ang ni-withdraw sa Barangay Wilfredo Aquino. Wala man namo gidamay ang council pero tungod kay naghatag mig dakog respeto kang Kagawad Kenneth Renegado kay lagi siya man ang niduso unya ni approve ang council. So ni-resign man siya sa amua. So unsa pa may amo ang pulos? So mo na akong giingon nga ni-withdraw mi. Kami ang ni-withdraw, dili kay kami ang gi-withdraw. So kami ang ni-withdraw before pag-declare ang tawag ining withdrawal or resignation ni Kagawad Kenneth Renegado. Na ko'y advice sa mga tao nga i-withdraw na ang mga tao from Barangay Wilfredo Aquino. Ambot og mga barangay police nga nagabantay sa silong sa barangay, di ba? Kabantay mo nga wa na yung mga Falcon, member sa Falcon nga muadto sa barangay a week before ang session sa barangay, nagpasabot nga gipa-withdraw na nakong daan.
Nasakit kaayo sa kuang dalunggan nga gi-withdraw sa barangay nga una naman ming ni-withdraw. Pero dili pa to formal tungod sa hinungdan nga naghatag ka namagugoy kinaiya ba nga hilig ko mohatag og chance mabataw karon ako nitubag dayon kay gusto na ko tagaan og chance ba nga i-explain tagai kog pagpasabot pero wala man sumo nang nitubag nako. So ang nahitabo before siya ni-resign, na anay withdrawal nga nahitabo. Nag-advise na ko kay Barbie, kang Eljan Caburnay, nag-advise na ko kang Kate, o kang Ma'am Sara, nga i-withdraw na ang mga tao, wala na ipadyutihon nito except sa tawag ining kuan, katong tawag ining member sa squadron, padyutihon dito. Nga naman kay, syempre, dili pa man formal ang paghawa. So karon ang nahitabo kay nag-outing man sila kagawad sa Gobernador Generoso. So wala pa gihulat nako ang iyahang desisyon. Kay lagi gusto ko mohatag og kanang ana ba? Kanang gusto nako nga formal closure ba kung baga. So ang nahitabo gipa-communicate pa nako ni Kate, ni Manman og ni Barbie si kagawad kung unsa bagyod nya mingon niya nga Lunes pa daw ang desisyon. So naay plano, naay murag nahulog ato gathering ang Falcon Fund Auxiliary nga unta himuon sa barangay Wilfredo Aquino. Domingo to, February 10, Domingo. So, siyempre kay tanaw nila nga okay pa pero naa na sa kung una-huna na dili pwede nga naman kay naa na koy advice nga hinay-hinay nang mo-withdraw. So gihimo ang celebration dinhi sa tawag anang Big Falcon. Okay. January 10 rather. January 10. Okay. So, ang nahitabo, ang dagan dili na mo gi-celebrate ang pagtapok sa tawag anang usan niya based sa advice ni Kate. Sir, okay na kaayo sir, si kagawad ba na problema? Sige, ato nang istorya pagbalik para mauli ang ato ang tawag ining operation ang relasyon kay lagi ipa-withdraw na nako. Kay ako ang advice before pagyod nahitabo nga atong after sa murag na ay bikil nga nahitabo between sa iya ug sa Falcon Fire. Ang hitabo is gipa-istorya nako naghimo kog emisaryo ba nga ipa-istorya na kay para sa kuha insulto para sa kuha. So karon nahitabo sa January 10 nga naghimo gathering ang Falcon Fire Auxiliary tuod man ni abot ang ato ang buutan nga kagawad. Pag abot nito na bukaon suske nananghid naman di ay nananghid na nga mo resign pero expected na nako nga mo resign. So wala ko ikuan ba kanang wala ko na surprise sa iyahang gihimo kay kabalo nako sa sumpay. Tagitagaan na nako advice si Manman pag dili maka-decide si kagawad before ang Monday katong giingon niya nga mag-decide siya pagka Monday adtuon ni Manman ni Kate ni Goy ni tawag ining usa ni kining ni Barbie si kapitan para mananghid formal nga mo withdraw ang Falcon Fire Auxiliary. So, pagka Domingo ni Anis Kagawad nangayog pasaylo sa iyahang nabuhat. Gani si ingon turn pag ni Kagawad, sir pasaylo ako sa akong nahimo. Okay. Wa man ni problema ang pasaylo. Pero naanay damage ang nahitabo. Insulto para sa kapunungan, insulto para sa mga tao nga nasa Falcon Fire. Ang tawag ining mga nahitabo. Nya ang nadunggan pag yun nako nga mga istorya tungod lang atong gipangtanggal nako ng mga tao niya na modo ko ni hinungdan katong giingon ni kagawad nga naay genuine trust sa iyaha which is dili na ko na ma-question dili na ko na siya ma-question. Ang point lang nako ngano ako atong gipangtanggal kay supak na sa balaod sa Falcon Fire ngano man sumpa ka. Grabe anak ni mo si mong kamot nga matinud-anon ko sa Falcon Fire niya pag abot sa panahon nga naay chaos dili ka sa Falcon. So unsa pa may trust nga mahitabo ihatag sa commander sa imuha. So wala na. So mo to hinungdan nga natanggal. Nya mo to nga nakapatrigger nga ni hawa si kagawad. Ni hawa in the sense nga formal nga gusto na gyud siyang mohawa. Ako sa tinuod lang wala magyud koy kanang gahom nga mopugong. Kay dili na ko kinaiya nga mopugong kung naay mohawa. Kay sa punang giingon mga voluntaryo man mi. Volunteer lang man mi. Wala mi sweldo nga mahatag.
ginarespeto nako ang matag butang matag desisyon nga himuon sa ako ang mga tao. Apil si Kagawad. So moto nga ang nahitabo is ni-withdraw siya sa Falcon, ako pong gi-withdraw ang Falcon sa Barangay Wilfredo Aquino kay para in respect na lang sa iyang pag-withdraw sa tawag ining Falcon ay iyang pag-resign sa gitawag og Falcon Fire Auxiliary. So mali itong ilang giingon or iyang giingon nga gi-withdraw sa barangay. Kay gani walay advice si Kapitan Jimmy Ubial nga i-withdraw or i-withdraw na tamo. Kay ang pinakaunang mo advice nga i-withdraw ang Falcon Fire Auxiliary ang punong barangay nga mao ang chairman sa tanang committees appeal ang BDRRMC. Siya ang unang mo advice, dili si Kagawad. So mao na ang nagkatawag ko nga kanang nasakitan, kung nasakitan man tungod kay ana ba dapat itugan ang tinuod. Ang tinuod ang Falcon Fire Auxiliary Davao ni withdraw sa Barangay Wilfredo Aquino. Ang siya rason nganong ni-withdraw ang Falcon Fire Auxiliary Davao sa Barangay Wilfredo Aquino tungod kay dili na magkasinabot ang Falcon Fire Auxiliary Executive Officers o si Kagawad Kenneth Renegado. So mo nang ni-withdraw mi kay unsa pa may among dugayan. So ginalang na i-withdraw. Dili kay kami gi-withdraw. Liman kag ni-resign siya ni-resign siya pagka Domingo, pagkaugma sa buntag, man ang giingon niya nga formal nga withdrawal sa Barangay Wilfredo Aquino. Ana di ay inoon dili man ako abot, wala akong kabalo sa mga side sa ubang mga kagawad. Pero ako alang gipaabot kung unsa pod ang gitawag og side. So naghulat ko nga istoryahon ko niya, wa magig ko niya istorya, gipaagi man niya og social media. So ako po niyang ipaagi pod og social media. Sa mua pong tawag anang page, gusto na nako ma-sides tanan. Wala ko'y katuyuan nga dauton si Kagawad. Wala ko'y katuyuan nga dauton si bisan kinsang tao. Kay again, naghatag og respeto niya, naghatag og respeto sa barangay council, naghatag og respeto kang kapitan na Jimmy Ubial. Ang sako alang, gusto lang nako isulti ang tinuod. Gusto lang nako nga masulti kung unsa gyud tinuod nga gitawag og nahitabo. Pero tama tong giingon ni Muwad nga anytime kay siyempre responde man gani imong ko Bunawan, Banakan kana bang Barangay Wilfredo Aquino nga duol ra kaayo. Gani katong last katong giingon ninyo nga girespondihan ninyo nanawag ang inyo ang mga responder diri sa MUA na kami mo responde. Nya sa inyong report is kamo ang niresponde. Gusto na nako nang i-correct. Kay dapat kung siyempre kung maghimo taog ka ng media center dapat ato ang tama ang ato ang isulti kay para naate credibility sa mga butang nga ato ang ibalita sa tao. So kini ako anong gihimo kay gusto lang nako nga ana ba kana mahimong fair ba pag man ani wala na pero mutubag si Kagawad okay ra pug kayo dili ta magtinubagay nya wala man ta nag-una-una nagpakahilom lang man ta nya karon kay siyempre nisgutan man ang Falcon kay gipaagi sa ilahang Agila TV katong bag-o nilang program karon gipaagi man nila. So gusto po na kong ipaagi ang otoridad sa Falcon Fire Auxiliary mamusulti isip ako ang ilahang tawag anang Pangulo. So gusto na ko nga ipaklaro nga maunang mga botang nga mga nanghitabo. Kung na may mga clarification regarding sa mga panghitabo, pwede man ninyong agad kami wa may kadlok, pwede man ninyong pangutanon sa Kagawad. Unya ikaduha, kung pangutanon niyo siya, pangutanon po ninyo unsay mga nanghitabo kay ubay-ubay pagbaya ang mga taga Barangay Wilfredo Aquino nga niuban sa Falcon Fire Auxiliary. Unya siguro mas nakita nako nga mo ni sila pod ang mga tao pod nga nakakita sa kanang giingon natong tinuod kung unsay tinuod. So again, wala ko nakig-away. Mas ako lang gusto lang nako nga tagaan og igong pagtin-aw ang mga botang nga lubog ba nagipakatag sa social media. So kato lang, daghang salamat ug maayong adlaw may gabing tanan.